So adunay kaluwasan diha nga nagsugod. So ato ang subject dinhi panimalay nga altar o kanang ampuanan. So mahimo siyang hiusahanan diha sa mga pag-ampo. Then ato makita diha desisyon sa panimalay. So kita gyud mismo ang mo desisyon. Isip usa ka mga ginikanan ug amahan diha sa atong panimalay, kita gyud ang unang desisyon. So sama kang Josue, makita nato sa chapter 24 verse 15, ingon pa niya nga sa letter B, apan ako ug ang akong panimalay mag-alagad kami sa Ginoo. So niya nang panahona gipapili ni Josue ang kini ang mga katawhan, no? So karong adlaw ingon pa ni Josue, pagpili kamo kinsa inyong pilion kay adunay tulo ka Dios dinhi nga gihisgutan nga gialagaran sa mao nga mga katawhan sa Israel, no? So mao na nga ingon pa niya dinhi kinaiyahan ni sa ato ang mga kinabuhi o sa ato ang balay nga kailangan nato dumalahan kung kinsa bagay angayan natong alagaran isip mga Kristohanon o sumusunod sa Ginoo, no? Kung ang ulo sa panimalay mag-ingon ug mag-alagad ta sa Ginoo, ang tibuok balay maapektuhan. Amen. Amen. No? So pasabot mo kung ang ulo sa panimalay, kung amahan sa panimalay mo ingon gani siya nga kitang tanan mag-alagad jud ta sa Ginoo. Unya ikaw pud nga ulo sa panimalay, kung makita pud nga ikaw sincero ka nga mangalagad sa Ginoo, nan pasabot nga kanang tanan tibuok nimong panimalay o tibuok nimong balay maapektuhan na siya, no? Sumo na nga ang point dinhi kining ato ang paghiniusa dinhi sa mga pag-ampo, no? So dili lang ni siya gitawag nga Bible study, no? Kundili mao ni siya family o panimalay nga hiniusa o altar, no? Dinhi ta mag-ampo para sa ato ang pamilya, para sa ato ang mga anak, tabangan nato sila. So mo na nga kita magsuhan maghiusay gyud ta, muadto ta dito, tabangan nato sila. So pag-ampo dili lang na para sa tuwa. So mo nang nianhi pud ta mga Kristohanon, mga anak sa Ginoo, tungod kay gusto pud ta nga makatabang sa ilaha ngana sa mga pag-ampo. Amen, no? So mo na nga naa ta dinhi karon aron pagtabang kanila sa mga pag-ampo sa ilang mga anak, ingon man kay pastor sa isip usa ka haligi sa panimalay o sa tanan nga naa dinhi sa palibot nila, no? So mo na nga kung atong tan-awon, kung ang usa ka balay nga walay atop, no, kung ato na siyang tan-awon, kung wala na siya atop, pasabot nga maulanan gud na siya. So kining atop dinhi nagapasabot ni siya sa ato ang mga pag-ampo, no? So mo na nga ang atong mga pag-ampo para sa ilaha mo ni say silbing atop nga na sa ilang kinabuhi, aron nga ang ilang kinabuhi dili gyud mahiagom nga na sa kalaotan. Kaya naman doon naman gud tay mga pag-ampo nga kanang dili pud nato kaya nga iampo, no? Kanang mura bag kanang bugat kayo nga to ang kasing-kasing. So ngano nga dili na to kaya tungod kay bugat man ang atong kasing-kasing, nagkinahanglan tagtabang sa mga prayers, mga pag-ampo aron nga magaan ang ato ang mga kasing-kasing. Now ikaduha, adunay gitawag nga kaluwasan sa panimalay. So niining adlaw diha sa Lucas kapitulo 19 bersikulo 9, ingon pa niya, ingon ni Jesus Christ, karon miabot ang kaluwasan niining panimalaya, gisulti ni Jesus dito sa balay ni Sakeo. So mo na nga karong adlaw o karong kahaponon niining panimalay, dili lang kay karon niabot ang kaluwasan kundi ang panalangin sa Ginoo maabot niini nga panimalay. Amen. Kung magtapok na ganita para sa pag-ampo, dili lang kita ang nibisita dire, kauban nato ni bisita si Jesus Christ sa mga panimalay. Mo na nga dili nato, ingon ni Pablo nga dili nato undangon ang nabatasang panagtigom kay nganuman wala man gud ta nag-inusara, no? Dili kay ikaw ray ni adto didto kundi duna kay kauban. Dili kinahanglan dako ang kanang gitawag nga o daghan kita nga maghiusa sa mga pag-ampo. Ang importante din niya ang sincero nga pag-ampo. O nagipangita sa Ginoo, no? Unya sunod adunay gitawag nga panaghiusa diha sa pag-ampo, no? So kining ato ang cottage prayer gitawag ni siya pag-ampo para sa
ato ang mga kabataan unya daghan pa kita pangisgutan so manang mahitabo nang gitawag nga mo ni ako ang prayer request no. So kita nga mga Kristohano naghiusa ta diha aron sa pagtabang kanila diha sa mga pag-ampo. So sama ni ini dili pud pwede nga ato ang mga prayers i-apil nato dito, ilahar pud na no. Sumo na nga hiniusa nga pag-ampo para kanila. So